Matos, babasa ka na sila. Pero ngayon, batang isip na lang tayo ngayon. Ako na lamang, our place, our town, our home. Ako na lang ang kuan, storya. Suroy na po mi diri. O na mo day makaon diri kit. Uy. Unsa man na mo makaon diri. Okay ka mga nice people di anami sa Hindang. Hi ka mga nice people, ka mga marites, di amin sa Hindang Park. So karon atong adtuon to nga unsa man tong tuladya. Pwede ba ta atong mukabok? Mirikil. Char. Nana sa camera girl. Instant suroy na mong rakil sa mga plaza sa lungsod. Hi, ka mga nice people, ka mga marites, masa kami diri, masa ka aliin mo na kata. Ikaw na. Musa ka ta sa San Juanico Bridge, unsa man ni New York Bridge, unsa man ni siya. Kaya. O sige na, gani na. Di ni mahagbaw. Kasi nung manglutaw ta dire. Tay mga hug na niya. Ay! Ay! Hinay, ditag. Hinay, na pa bangag. Ayun lang daan, oy. Di pa kutob, oy. Tay hugmak na. Balik, oy. Balik ta kay day pangag. Laom na pati Pero yan. mo pwede mong bawal mo kuan. Wa may mula house ay. Taglaom na diha, ah. Basin nga gusto nga manglutaw ta. Siglaom na diha. Ino ko dali arba ng kuba. Manihugay ng kuba naman eh. Bito, uy, halak. Ay, delikado, Juday, al. Hina, nalangkat. Wala na lang may musaka din ha ah. Kay na mga tusok itong giti din ha ah. Saon na lang mga hagbong ta. Noon sa man tao na. Lama batingali na. Masahom ka di. Pakapata diri at kalit na. Viral ka jud ka. Mao ni ang Hindang Park, Hindang Leyte Park. Hindang Park Leyte, wa pa nahuman, tuwang pa og kuan. Indot man gud mag-swing oy. Makita po ang mga picture dito, ah. Mag-swing na lang ko kay human naman ko nag-slide sa Hilongos. Swing na lang ko dire. Ang sarap maging bata. Ang sarap maging bata. Pero ngayon, batang isip na lang tayo ngayon. Bata, Matos, babasa ka ng silong. para maging kung sa mana okay, gagawin ang lahat para magiging viral sa YouTube natin. Halika, batas lang gas tubig. Aray, basta lang, ginoo ko. Mag-viral. Feeling bata tayo ngayon. Feeling bata. Ang sarap maging bata. Oh. Ching! Bebe, bye-bye. Natingan Bata? lang bata. Di anami, kaming rakil. Gagawin ang lahat para magiging viral ang video natin. Para sa ekonomiya. Pasigsige laman tang kanang sige ta diri ang kuan, yam-yam pero wa nag-video kel. Okay.
Okay, ka mga nice people. Daghang salamat sa inyong pagtanaw. So, daghang salamat sa Hindang Leyte Park. Wa na mi makahapit sa Inupakan Park kay nalubat nako. Okay, see you on my next video sa Inupakan Park. Among tuyoon pag adto ni Raquel kanang na dili mi busy. Bye-bye. See you on my next vlog.